Ano, mahal? Saan man sa ta? Kita ka ni nga to mga sinda. Na imuha din na nangangan kunon sad ka. Oh, imuha di ay. Kanya, siyempre, kay lalab man ko nimo di. Apil na sad ko. Bantay bitaw nang lalab nimo, mangita ni kaglain. Dili, sa sunsan taon kay. Kini May imong pakita bana ka nga, pasalig. purting gwapuha pa Ay, rin gaba. sus, gwapo. Gwapo nga pero wa katubo. Sige na lang kay ang importante nga na heart ka gamay sa akin. Sa una ra man to karon napulan ako. Basta paita sad nimo. Ana lang siya nanggaha. Sa naman Kay sad. kini nga atong kakahuyan kay apit naman ni siya mapagabas. Mao gisuroy ti kani. Ato pag sa unahan, unya adto ti kaibilin sa dito sa Ibili na sad ko nimo. Asan sa ka pa Di, nimo? sa Babae kamanggahan. sad ka? Dili ko man babae oy. Eh, siyempre ikaw ra babae nako. Adtuon ko to kong amigo kay ako ang ipatan-aw og pilay kantidad. Kinsa na Ani sa nga nang itong amigo? kakahuyan? Kinsa Katong upaw ba? Katong Sa upaw. Katong upaw kay oo ka ba nga pati sinawa. Na katong kuan nga kanang padung mag birthday. Oh. Sus, Ginoo ko nga otro pa tong babaero. Nya. Ayaw lang sige nagisgutin ang babae rugot kay. Ang tara na dugaya si Higtab. Oh, sige guys. Tingin baka gid sa kong mahal. Ay. Ay sus. Sige na ba? Sugta na ba ko ba? Unsa naman taon ka? Oy, Samok pa nimo sige makagsunod-sunod nako. sige na ba? Unsa mga mura man kag sige magkagtalikod ako di makamutubang nako. Wa ka gwapuhin ako. Wala gyud. Kabalo ka dili ikaw ang lalaki nga ako ang type na ako'y gusto niya ganahan ko nga moadto ko niya karon. Ito sa nimo balatian nimo oy. Pait pa man ka sa abdo. Iba ba ka ha nga ko ganahan mo? Imong ulo prating pagkasinawa mo ginay sus luoron ko magtan-aw. Ay luro na mo na importante kay sa babae ba ya kay mo na ko iungan. Sabi niya, okay na dyan ta kayo ang imong mata, ang imong ilong, ang imong lips, pero ikabot dire. Nang sinaw. Nang babay kayo, ato ko na ko ang crush ng bayan. Ay tali, walang ko'y paglaom ni Day Gracia. Iiii. Karon ka lang. Susunod na kong hangyo ni mo charog di ka po na ko musugot. Nya. Oh, ni Anata. Hani my love. Kanang pispana diha. Ato ana. Nangangkon na sad ka. Aw, ay mo ra Sige man sige pangangkon. Nasayop ko pirmi. Maratol-ratol man gud ko tungod sa imong kanya. Nagaratol-ratol ka kay ngano? Naan sa kay plano sa mong kinabuhi asa na sa kapadulong? Dili lang. Siyempre, gidati ka dire kay ako tong atuon lagi. Ang akong kingon nimo, katong amigo nako nga coming ang birthday ba? Coming home. Ay nako, iso jud ni mga babae no kay ibilin ra ta permente. Dili balik naman ko na yon. Why 15 minutes? Alag time ko dire. Bantay ng 15 minutes nimo ha, nga di ka mobalik dayon. Balik lang ko na yon. Ay, sus, di ko madaan na imong kuan. Sige lambaan. Lambaan yun. Ay, sus. Pag tinarong ani mong kinabuhi ay sige sayop-sayop diha. Ah, oo, sige kanang Nagaratol-ratol iparuti ka. Oh, sige laba kanang wata lang ko dire. Kadiyo tra kayo. Buhat ko bantay di ka maabot ha. Anytime, anywhere. At Sheraton, Mark Arthur. Kapuya ni tawhana sige nga pang laag-laag nga gilamok na ta diri ibilin pa gyud ta. Hindi si Tutong Tugsok, oy. Ganihara ko nagsig paabot dire mo pa yung buntis ta. Di ta pwede mag sige tambay-tambay aning libon kay base na Hehehe karon. Ngano karon pa man ka? Ay, pasensya na kay may layo-layo ba yang gidistansya akong biyan ni ato ang butanan unya. Ay noon, mugbo kay kag tiil. Oo. Oh, kay bawo na kaning oras Kaya oy. kay nakaibaw ka niya kumusta atong baby? Tira. Nya, Kana. kanang naari ko isulti nimo. Oh. Ingon ako mama, gusto na siya makakita nimo kay hapit tabi ako mga anak, di wa pa siya kita sa dagway sa sura sa iyang amaha, sa amahan sa akong anak. Ah, sige, ay kablaka na. Basta kay kanang imong anak. Ha, wa ko'y labot. Aw, Di wa kay labot niya ikaw man gikan pa pag una hangtod sa karon nga nabuntis ko ikaw may sighansak. Mao lagi. Ah, ako wa ko'y labot og unsay istorya sa mga tao ba. Pagay ko. Tugso. Nara di ka diri eh. Yung Lara. Matay. Si Gracia naa ni Lo ni duom na siya ng laki. Duam na sila kabok magsuon siguro. Matay. Mura ba kaila ko ang laki ha? Mura mag bana na ni Lidibus ni Mamba. Karon panahon na ginako ninyo. Makabaw si kun mo Gracia. Akong adtuon si ma'am para gyud nga makuha na niya ang yambada kay pertigim salbahe sa bakay ng yambada nya wa sa kibaw siguro nga naa si babae na tuon ako. Gaya biya ni akong bana. Uy, ganihar ako nagsige paabot diri ginang. Uy, saan sa kang upawa ka naabot na sa ka diri? Kinsa imong paabot, ma'am? Akong bana in town ganihar ko pinabot diri. Sus, ma'am. Sa naman Disgrasya. sad, sa disgrasya. Ang imong bana, ma'am. Naido ka babae dito. Naido ka babae. Kinsa yung bayana? Naninguha ko ng usa pero wa di ko sugtag yun. Mapati mo sa gikay na nga. Mahal lagi pero Tinuod jud na nga kanang kuan akong bana na. anong ba lagi katong putot ba? Putot? Oh. Pakadaghan ba taong putot trabag gyud kasi unsay color yan sa nina? May pagka-orange nga nay sangguko. Sangguko? Murag imong naong sangguko. Sige ka na. Atuon ako. Salamat biya sa imong pagtug-an. Atuon ako. Aray ko. Bagal yung bahala na kay munti gwapo ang sanya. Karon patay ka to. Ikang tugsuka karon tugsok ka imong gwan mo tusok gani patay tusokong gani imong dungganon. Kinsa naman pud na? Si Kan Greedy ni, si Kan Greedy. Best Greedy man ka. First grade ko, ya si kan grade. Oh, si Kan Greedy ni. Uy, ganina ko ni mo ningita in taon. Uy, nakadi ka di ari kasi nang bayhana. Ang kaning mao ni best Greedy nako. Oh, Unsa nang taong kay ako? Buntis na gani ko, yan nangita jud kaglain makaya na nimo buhi. Siyempre nga dili naman ko pwede mutungtong nimo kay magtungtuwang man ko nya. Nita sa ko kanang plane para nga may paghansak. Ah, sige, ana na lang guman og panganak. Ah. Ikis na siya. Oh. Oh, ana ha. Ayo, ayo. Okay. May problema. Ay, laila na raman Oh, kita sa akong Oh, ginikanan. sabot-sabot lang mo ha, sabot-sabot lang mo kay puros man ko niyo love. Ay, ano na lang, ano na lang kay chorus man nato siya love. MWF mo ha, nya ko TTH. Ano na lang. Tunga ta sa Sige, sige. adlaw. Kana Ah, kana. ako asang Domingo kay naam ko buntis man ko. Oh, sige, pwede ra ako ang Sabado. Pwede. Hoy, naa na sad ka dire. Kinsa man sad ni? Leon. Kay kisa man ni. Mao ni hari. Uyab. Ikaw ha? Ha? Pwede pa nimo batiag mo. Ang nagsige pa kag pambabay. Nakaya na nimo? Dili man nila ko babae sila. Nasa na imo na buntis? Ako may gilaki ani nila dili man ko. No, siya gusto nimo kay wagon kayo ka. Kinsa man ni? Ah, Ako asawa niya. Ikaw, nani ka asawa? Naingon ka dako kay kang ulit tao. Wa mo mga tana. Hindi to. Uy, ikaw gamitan imong butok. Ikaw ay sige, sige. Dili kay karon sa ko. Dili. Karon ko kay ba nga na ni siya asawa. Hindi, wala lang manguli, manguli. Manguli.